Mga kabombo, mayong adlaw, kamusta kamo? Aniya ang paghatod kaninyo sa Food and Leisure para sa Good Morning Philippines. I'm walking down this road of mine, this road that I call home, so am I wrong? For thinking that we could be something for real. No, am I wrong? For trying to reach the things that I can't see. But that's just how I feel. Mag-uban-uban na pod kita karong adlaw kung diin manglaag na pod ta sa mga maanindot nga laaganan sa atong nasod. Diin man jud ta padulong kung ang atong lawas kapoy na, ang atong huna-huna puno na ug ang atong kasing-kasing murag wala nay gana. Usahay di na ta mangita og tubag, usahay kinahanglan lang ta og usa ka lugar, usa ka dapit nga hilom, bugnaw og layo sa kasaba sa syudad og mao kana ang Camp Sabros. Nahimutang sa bukiron nga dapit sa kapatagan Digos City, Davao del Sur. Ang Camp Sabros usa ka mountain gateway nga murag gisalot sa panganod. Bugnaw ang hangin, presko ang palibot og ang tan-awon murag postcard nga buhi. Pag abot pa lang nimo, muunang musugat nimo ang kahilom, walay saba sa mga sakyanan, walay signal sa cellphone, walay deadline og usa pa walay pressure. Sa lugar nga murag walay kabalak-an, imong madungog ang imong kaugalingon nga ginhawa. Tan-awa ang mga pine trees nga murag wardya nga nagbantay sa imong kalinaw. Ang kabugnaw sa hangin muhapak sa imong mga panit. Dili para pasakitan ka, kundi para pahimagnuan ka nga buhi paday ka. Ang Camp Sabros dili lang pang relax para pud ni sa mga adventurous. Ganahan ka og trail, na ay zipline nga mulupad ka sa ibabaw sa mga kahoy, murag agila nga nakalingkawas. Ganahan ka og horseback riding, pwede ra pud kaayo. Mag-hiking, walay problema. Mag-picture-picture, yes, of course. O kung gusto lang ka mulingkod, mananaw sa fog nga hinay-hinay mo tabon sa kabukiran. Aw, pwede ra pud kaayo. Walay mahuna-huna nga sayop sa pagpahulay. Diin pa man ta makita og lugar nga ang alarm clock kay ang tingog sa mga langgam ug ang tan-awon kay ang mga bukid nga way bayad. Sa Camp Sabros ang imong bayran kay dili lang ang entrance fee, ang imong bayran mao ang oras nga imong ihatag sa imong kaugalingon, oras nga magpahuway, oras nga maghinuktok, oras nga magpasalamat. Dili ni lugar nga pang Instagram lang, dili ni lugar nga i-post lang. Kini nga lugar para ni sa mga tawo nga gusto makapaminaw pag-usab sa ilang kaugalingon. Kay sa katapusan wala man sa layo ang kalinaw na ara di ay sa taas sa bukid, sa taas sa Camp Sabros. Og samtang naglakaw ka sa daplin sa trail, mahinumduman nimo ang imong kaugalingon. Sa una katong panahon nga wala pay gibati nga pressure, panahon nga imong kalipay ginagmay ra, panahon nga simple ra ang tanan. Makaingon ka mao na ni ang akong gipangita. Sa Camp Sabros ang panahon mulihok og hinay, ang adlaw murag mangidaron sa bugnaw nga hangin og ang kagabhion hapit ka malimot nga naa kay problema. Kay pagkahuman sa usa ka adlaw nga puno sa adventure, zipline, horseback riding, hiking, moabot ang gabi yung hilom, dili siya hadlok nga hilom, hilom nga hayahay, hilom nga makapahulay. Maglingkod mo sa daplin sa bonfire uban ang imong mga higala o pamilya, magtinagdanay mo og istorya, makatawa sa mga daang joke, mga maghisgot sa mga plano nga wala pa nahitabo. Walay signal, walay notification, pero naamoy connection nga tinuod. Sa buntag mo hayag ang adlaw sa ibabaw sa kabukiran. Ang mga panganod murag nagtambay lang sa ibabaw sa mga sanga. Ang Camp Sabros dili lang lugar, usa kini ka pahinumdom nga okay ra mohunong, okay ra mo pahuway, okay ra dili busy, okay ra nga ikaw lang usa. Kay kung di nimo hatagan og higayon ang imong kalinaw sa pagbiya nimo sa Camp Sabros, dili nimo dalon ang souvenir, dili pasalubong ang imong bitbiton, ang imong kabaghuan, bagong energy, bagong clarity, bagong rason nga mo padayon. Og sa sunod higayon nga mobati ka og kakapoy, kahuot og kalibog, mahinumduman na nimo na ay dapit sa bukid nga andam mo dawat nimo bisan unsa pa ang imong kahimtang. I'm walking down this road of mine, this road that I call home, so am I wrong? For thinking that we could be something for real. No, am I wrong? For trying to reach the things that I can't see. But that's just how I feel. That's just how I feel. Mga kabombo, mao kadto ang paghatod kaninyo sa Food and Leisure
para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo Irish Lusurata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!